Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan, samahan, ug sana, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausa kanimo. Maigsoon, maginulsol kita karon sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita imo luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ipakita imo kaluy luwasa kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasaydoon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ug kadait sa iyang mga tao, dihi sa yuta, Diyos langit ng hari Diyos Amahan, makagadawang sa tanan. Nagasimbang kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, dungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos ko, Diyos sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw naglingkod sa to sa Amahan. Dawada mo pagnahamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay lang Ama Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang
Jesu Kristo, ubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhon ta na mga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang at tawhanon, ug simbahon na mong Santo Niño, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa kabata, sa iyang gingharian din hikanamo, ug sa pagdangat sa ganting agisaad, alang sa mga mapahubsahanon. Iniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ni ana kaadlaw sa pagawas ni Jeroboam sa Jerusalem, ang propeta nga si Ahiyas nga taga Silo, gikasugat niya didto sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti, og silarang duha ang diha sa kapatagan. Unya, gigisi-gisi ni Ahiyas sa napulog duha ka bahin ang bag-ong bisti nga iyang gisulob. O giingnan niya si Jeroboam, dadaa ang napulog ka bahin, kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon, o gihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David ug tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David sukad ni adtong panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingog. Ako ang Ginoong iyong Diyos, pamatia ang akong tingog. Dili ka mo magkupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba ka mo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Apan ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog. O kang Israel, wala mo tahod kanako.
usag ipasagdan ko sila sa katigas sa ilahang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiang akong tingon. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay, pakamangon ko ang ilang kaaway. Batok sa ilang mga katbang, ibakyaw ko ang akong kamot. O ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingon. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ka ang Ginoong Jesus, awit sa gumapagdahayag. Alleluia, alleluia, Hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Nausap ka nimo, Inutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Marco. himayaw ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tiro, umilakaw latas sa Sidon, ngadto sa Lanaw ug sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. Ug mayo sa katawo nga bungol o gamang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot tapion niya sa tawo. Busa gipahilayos siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang matudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gitutuan niya ang iyang matudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nanghupaw siya ug miingon sa tawo, Ephatha, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha, makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa di pagpanugilon niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan ni noon nilang panugilon niini. Ug natingala pagayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayod niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Nasayod man tanga daghan ka nato adunay tuyo sa pagduol din his Basilica sa pagtuktok ang Senyor Santo Niño. Of course, una sa tanan, kita nagpasalamat sa Ginoo nga tungod sa mga gas ang atong nadawat, gas sa kinabuhi, gas sa pagtuo, ug sa mga tanang panalangin na atong nadawat. Kapag sa kanato ang niduol din tungod kay adunay hangyo sa Ginoo, dagang favors, no? Ang uban nagdalag sobre, nagipabless pang sobre kay basin mag-board exam ni sila or job application, ambot lang. Kamo na isabot ni Lord. Ang uban masakiton or ang ilang mga kaila masakiton nangayog healing gikan sa Ginoo. Ang uban dili maayo ang relasyon sa ilang pamilya. Dili na maayo ang pagtagad. O ang gipangayo sa Ginoo unta maayo unta ang ilang mga relasyon.
Uban, mga tabang sa Ginoo nga unta mapasar sila sa iyang board exam, ambot lang kung nag-review ni sila. Ug daghan paglain-lain nga mga requests. Ang uban for guidance, ang uban to the point na nangayo na lang gyud og milagro gikan sa Ginoo. And by itself, kining mga pangayo na gipangayo nato sa Ginoo, dili sila makasala. Apan ang gipangayo sad sa Ginoo kanato on our part, dili ang madawat nato kining magasa as an end in itself na mauray tuyo nato. Noon ang pangayo ang buot ipangayo sa Ginoo kanato, ang gidapit kita nga sa atong pagdawat sa iyang tubag, sa atong magipangayo, whether maayo kini, whether gitugot niya kini o dili, aduna untay patulungan. Ugunsa na. Mao nga kita mapaduol pa sa Ginoo, makita magsalig pa diha kaniya. Mao nga kung gabantay mo sa atong ebanghelyo karon, sa giyon sa niya giayo katong tawo nga amang ug bungol, gipahilayo sa mga tawo katong tawhana. And in private, iyang giayo ang tawo. Bisan pagani sa iyang isulti ra niya, Ephatha, maabli ka, be opened. Maayo ang tao. Apat nun sa isulti niya, ikaayo sa tao, ayaw kini isulti sa bisang kinsa. Apan na dunay tendency bitaw ta, no? Labi na karon, daghan kaayo kanato ang mas kahibaw pa sa kung unsay trending kaysa sa kung unsay tinuod. Kung adunay naigo, o posible na ituktok na ang Ginoo kanimo, dasay mo kasing-kasing. Unsa bay imong gisunod? Ang unsay trending o unsay tinuod? Are you following what is true or following what is trending? Kay kung aton tuyo magsaligta sa Ginoo bisan unsay atong unsay iyang itubag kanato sa atong magipangayo, sa atong gihangyo, papaduol ta sa Ginoo. Apalawom pa atong pagtuo, atong pagsalig diha kaniya. Apan kung maduol lang ta dinhi tungod kay mao may trend, tungod kay mao man ang sikat kaayo, ang nahitabo mawala gid ng mga trends unya adto taslain. Kung wala kung wala tugti sa Ginoo ang atong gipangayo, kung nihari lang ta tungod kay duna ra tay gipangayo, murag duna pay kinahanglan buhaton pa, no, sa atong spiritual life. Because if our spiritual life is only reliant on a miracle, on a favor being granted, we still have more to do in our spiritual life. Because it's not simply about receiving something. Although yes, it involves receiving favors from the Lord, but above all else, it is about being in a relationship with the God who grants us the best that we need. Siya'y magbuot o kita salig unta diha kaniya. Kung ma-follow lang ta sa kung unsay uso, sa kung unsay trending ra, pero kinahanglan sad sultihan ta sa Ginoo, maabli ka. Aron dili lang focus lang ta sa kung unsay atong makita o sa kung unsay atong madawat. Kundi nga kita mapaduol basta sa Ginoo sa atong relasyon diha kaniya, which does not always look or seem clear. Oo, kayo dunay mahigayon nga high kaayo ta, nga lapit duol kaayo ta sa Ginoo, o aduna say mahigayon nga nata sa low points nato, na murag wala ang Ginoo, di nato siya makita, we cannot feel Him, we cannot sense His presence. Apan ang mayong balita, anaagihapon siya. Because our faith is not simply about feeling, but it is simply about God abiding in us. Aanaa siya diha kanato. Bisan pa ang unsay atong masinati, bisan pa ang unsay atong pagaantuson. Mao nga nindot natong pamalandungan, ang gisulti sad ang tubag sa atong Salmo Responsorio,
Ako ang Ginoo nga inyong Dios, pamati ang akong tingog. Karon, unsay pwede nato buhaton, unsay pwede nato pangayuon nagasagikan sa Ginoo. Mao nga unta ang atong pagtuo, dili lang magsalig sa kung unsay trending o sa kung unsay atong gipangayo sa Ginoo. Kay base moingon lang ta, kung mapasar ko, diha lang ko manimba na ko inadlaw, o kung di ko kakapasar, di na ka manimba. Ugma Valentine's Day, unta madawat ta ko sa akong pwedeng proposal, unya diha na ko manimba nimo, diha na ko magampo. Unya gibasted ka, di na ka magampo. Murag doon na pa ikiyahang lang buhaton pa, no? Murag give and take ra ang ato relationship, transactional ra. Mao pangayo nato sa Ginoo ang gasa nga kita mapaduol pata kaniya. Nga kita magsalig diha kaniya. Naskay nasayod ta kung nagsalig ta kaniya, dili ta pasagdan. Ang iyang ihatag mao unsay atong gikinahanglan. What is best for us is what is His answer always. Bisan pa nga dili kini nahiuyon sa kung unsay atong gipangayo. Hindi ko nakiguyon kini sa kung unsay atong gikinahanglan. Aron kita mapaduol pata kaniya, mapalawong pa nga itong paigugma kaniya ug sa atong isig kaingon. Mao kini ang angay natong pangayuon, ang pamalandungan ni Santos na Misa. Inubanan sa atong mga tagsa-tagsa, mga pasalamat ug pagampo nga atong gihalad karon dining Santos nga Misa. Ug panalanginanon ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog paliw. Mabasa nato diha sa Ebanghelyo nga si Jesus mitubag sa mga panginahanglan sa taong bungol. Puno sa pagsalig, magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan, aron tagbawon niya ang atong mga panginahanglan. Ug moingon kita, mahigugmao ang Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga sakop magmadinawaton sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ngatong mga dalunggan ug mga kasing-kasing mamahimong abli alang sa mga hangyo ug yangungo sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagtabi alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol ug mga amang, madasig pinaagi sa pagpakabana ug sa kaayo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayos sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinagi sa bokasyon sa pagkareliyoso ug pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay mopahulay na nga malinawon ug sila nga nagbangutan makaangko na ug kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. May gumawa Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Tunhay nga Amahan, ayuha ang among pagkahakop, ug himuang abli ang among mga kasing-kasing sa pagdawat sa maayong balita sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyo sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamud, alang sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan,
alang sa mga kapusulanos, tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadya nga makasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli ka namo anha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi sa ngalan ni Jesus sa among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Maanak sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Paunang gibayaw natin sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayon matano. Santos kamahan, Dios katunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon nimong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing, tungod sa among pagila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios. Apan karon nakita siya nga nagpakatawo sa magayud kanamo. Si Kristo maong imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga ginhinginlan nganhas sa imong langit nung gingharian. Ug busa duyog sa panon sa maanghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit o kita sa imong himaya. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanagi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kadis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
Si Kristo dapat, si Kristo balik na Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, kamo atubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Huwag tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon, ug amoy ka nga himayaon, pinagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mahas kita sa pag-ingon. Amanda mo na sa mga langit, pagdayon ang imong alam, uabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa iyong tamay sa langit, pangalanon na mo sa matagalaw. Ihatag ka na mo karungan lawa, upasayluwa kami sa mga sala. Mayon nga nakapasaylo kami sa mga sala ka na mo, o di mo kami tugyan sa panulay, hinunawalawa sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dahutan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nakapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kay mo panagiharian, ang laubog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kaninaw ibilin ko kaninyo, akong kaninaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi di ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Maana sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Cordero sa Diyos ka nagdawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Cordero sa Diyos nga naggawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy
Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Pagtagil kami sa kanilang. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawan kanimo, kapani pamulong lamang ug mamaayo ako. Of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahal, nining santos nga Ekaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Virhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubos sa panawigon kaala mo grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanihimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katining banong pangaliya, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangup kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami udsog unga kining mga kabus nga mga kalag nga daganangup kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo,
Tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga nagmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahukog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon, dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang santo ninyo, sa waybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo ninyo. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman. Santo ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo ninyo, tabangi kami. Kun ang tanan mobiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo ninyo, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inosara. Santo ninyo, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo ninyo, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo ninyo, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nun nga gugma, aron kami magigugma kanimo, sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan, ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maala sa kanimo. Ito po ang inyong maulo, gatong pangayon ng panalangin sa Diyos.
Si Senyor Santo Niño, manalipod ang taong manalangin sa atong nasod, uban sa kabunda sa iyang grasya. Magiyaw ta siya sa atong mga pangulo, sa dalan sa kahangayan. Panalanginan ng taniya ang atong simbahan, ug ang katuyuan nini. Kasigon ng taniya ang atong mga batanon, ug panalipdan ang atong mga kabataan. Ug puso ng takitaniya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo. Lakat kamo nga malinawon o bansay ang inyong pagtuo, hinumduming ang maayong Kristiyano, makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.